Niadto lang adlaw nga Miyerkules, subling gibisita ni building official architect Florante Catalan ang Sitio Greenside sa Barangay Hipodromo sa Dakbayan sa Sugbo, nunot sa report sa mga nangahulog nga debris kon mga tipaka gikan sa gi-construct nga 37-story residential commercial building. Kuyog ni Catalan sa site inspection mao silang architect Lyndon Fermo, ang head sa complaint division ug ang section head niini nga si Engineer Rosian Rivera. Naasab ang taga Monocrete Construction Philippines nga mao'y nagtrabaho sa maong proyekto. Tuod man, ubay-ubay ang nakitang kalapasan sa building official nga naghatag og peligro ngadto sa mga molupyo duol sa site, hinungdan nga may isyu ang ilang buhatan og cease and desist order. Upon inspection, kung makita nato, kulang sila og mga safety measures. So wala sila safety catchers, wala sila safety nets, naamang gani but kulang. So maong ato ang i-suspend lang sa ang ilahang trabaho para mo focus sila sa area nga butanganan og dapat nga safety catchers og safety nets. Giklaro ni Catalan, dili kini ang unang higayon nga nakadawat sila og reklamo gikan sa mga residente nga nagpuyo duol sa gi-construct nga high-rise building. Base sa ilang datos, pila ka higayon na sila nga mihimog aksyon sa unang reklamo niadtong Hunyo 6 niining tuig. Tungod sa mga kalapasan ug wala pagsunong sa kumpanya nga nagtrabaho sa proyekto, gimando sa OBO ang temporaryong pagpahunong sa construction hangtod nga makakomply na sila sa requisitos nga gimando kanila subay sa saktong safety standards. June 6 naka-receive tag first nga complaint. June 6, pag June 8 na inspeksyon na to, nakita na to ang violation, so nag-issue tag violations. Pag June 14, ila dahil gipaabot sa opisina nga nasettle na ang complaint. So na-correct na pod ang dapat i-correct, labi na sa barangay. So karon is new complaint, nahulog tong name tag sa ilahang construction dito sa boom padulong sa balay. Sa pakighinabi ni Catalan sa construction manager sa mong building nga si Engineer Mark Joseph Gonzalez, gipahayag ni ini nga dunay usa ka balay nga nahulugan sa signage sa ilang construction ug nakigsettle na ang construction company sa tag-iya sa balay. Matod ni Gonzalez, ilahang i-comply kung unsa ang mga dapat buhaton aron makabalik sila sa pagtrabaho sa building. I-comply namin kung ano pa yung mga dapat na i-comply namin na gusto ni OBO. Gimanduan sab sa OBO ang construction firm sa pagsumiter sa ilang incident report may tungod sa nahitabo. Subling gipahinumduman ni Architect Catalan ang mga construction firm nga tumanon ang tanang lagda sa pagtukod og mga struktura, labi na ang mga high-rise buildings. Dapat unta sa tanan nga construction firm or construction activities, una na ginang safety engineers, safety officers. Ikaduha, dapat i-make sure gid nila ang una gid kanang pinaka-safety. Kay kami manggod OBO, ang among priority gid is sa safety sa mga tao. So if found out nga dili siya safe, so expect masuspensa nato ang inyong trabaho. Gihawag sa lokal nga pagamhanan sa syudad sa Sugbo ang publiko sa pag-report sa buhatan sa OBO sa bisan usang irregularidad nga ilang makita sa mga construction sites aron makurhian kini og dili maghatag og peligro ngadto sa mga tawo. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.